Diya guys, padung mi og Divine Mercy. Diya, naglakaw mi dari guys sa Ip Martinez. Diya, ning kalit man og bagsak ag uwan. Pagikan man tanang mo na to guys, wa man tatoy uwan, ning kalit og bagsak. So, majugali guys kay nami na silungan dari. Ning kalit man namin nig hilak ning langit. Hey guys, ako na po ni si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Diya guys, nanilong lagi mi dari kay ning hilak naman ning kalit ning langit na kasagkado siya ning uwan. Majugali guys kay nakasilong mi dari. Kay magbaklay lagi mi padungon tamig Divine Mercy. Diyan sa man ning kalit man ning hilak ning langit. Diya kasagra ba jud kaadyo. Diya ganiha pa mi dari naglingkod guys. Mura nagabutan na mi og mga pila ka minuto. Guys, nandito na kami sa loob ng Divine Mercy. So, ayan guys, bumili na kami ng kandila. Ito yung kandila na binili namin, kulay yellow. O Diyos, naming nga pangyarihan sa lahat, idinulong po sa inyo ang kagalingan at katatagan ng kalooban ng aming minamahal nga kapatid na si Terry. Na siya po ay gumaling na po. Sana din po ay pagalingin niyo po yung sakit ni Nanay Lucy ngayon. At sa lahat po na may mga karamdaman, sana po ay gumaling na. Lalo na po sa mga pamilya ko. Panginoon, gabayan niyo po sila lagi, araw-araw. Kasi malayo po ako sa kanila. Salamat po sa pagpatubay niyo po sa amin, Panginoon. Pagalingin niyo po yung kapatid ko na may sakit sa puso at si Nanay Lucy. Sa pamilya ko, sana po ay gabayan niyo po sila sa araw-araw nilang paglalakbay at pag-aaral. So, pauwi na kami guys. Salamat, Panginoon. So, ayan, nauna po yung dalawa kasi dadaan pa raw kami bibili ng ulam. So, nilalakad lang dito guys, galing dun sa Divine Mercy. Buti naman, tumigil na yung ulan. So guys, makikita nyo naman guys na si Tirin medyo okay na siya ka ng hindi na siya hinihingal. Hindi na mabilis yung paghinga niya, saka kayang-kaya niya maglakad. Salamat talaga, Panginoon, kasi parang nawas-bawasan na yung karamdaman niya. Sana bukas ay matapos na kami. Diyan na nangabot na midari, ikan lagi minito na. Pila ka oras may natanggong sa uwan. Diyan, stiri kayo man na may pangaon. Diyan, salamat ay kaso sa mga grasya nga mong Sauhan karon pa niyo to. Diyan guys, kanang malagi na mga video dari. Halos magka, pari-pariho ra kaya sa kabay. Diyan na magi. Lub-lub ra mi dari. Abang gina paghahaw guys ha, kay wag din ako bulang huy. Oh, diyan magdugan ko na sa bulang hoy diyan. So lagi nang lagi tay mahimo wala nga. Manakit na namin atong tuhod bisaw guys. Wa bitaw ko manakit ang tuhod guys bisag nag-boxing ko guys pagkaugma wa jud na mo. Wa jud na nakit sa lawas, murag gilamian pa man galinta ko nga boxing usab pero mawabutang mo yung trainer na to. Kay lami jud adto paminaw bitaw nga nang lawas nga murag exercise di kanang tama pero niyon silang kanang pamauhan ko pero wadyo ko pamauhi kaloy sa Ginoo wadyo ko pamauhi wadyo ni sakit sa mga kalawasan. Kaya guys mo ato ko dito pikas kay mag-istorya sa lantag ginagmay dadton sa alit lang yung akong mga tao niya. Nugay lagi ko sa human sa katuig. Tagang sa ka pinalangga to Ismail na dito. Salamat jud kadto sa Ginoo guys nga murag tagbaklay. Mura siya hangata. So, salamat din po sa Ginoo guys nga mura na siya ka ng gidjang panit nagpuwa na gidjang labi ipra sa una bitaw nga murag nga bayulit. So, salamat din kadto Lord kay dili mo pasagdis tiri. So, salamat pud kadto sa inyong mga pag-ampo katong daghang kadto mga ni message nga giampo si Tiri. Salamat kadto ninyong tanan sa wala jud pagsawa og tan-aw sa mo mga video kay bisag ngani ra mo mga video pero naagihapon mo wa mo ning bidya namo. Sa mga hinaot tabi nga napaghihapon mo magsubaybay bisag
wani lamining among mga video-video sa among mga kinabuhi sa unda nga nasud na mamidaning among trabaho. So trabaho naman po din namo guys, na kinahanglan jud mi nga mag-upload og video kay madyo na lang po binay mamiso makatabang sa among pamilya. Salamat kadto ninyong tanan. Hi guys, sumana day mi og paniud to. Diyan hinaog ko dari guys kay lagi nagalagkasak dadto nga kuan kanang uwan. Diyan guys, grabe na dyan kadong mingawa sa mga anak guys. Mingawa na dyan kong Cristel o Minicol. Diyan ako ko'y mahimo guys kay sama ng mga pamamay mahuman dari sa mission. So na ko'y nahuman guys, katulad yung mga papel nga nakakuha na po si Terry o ganang green card dyan. Nga na po siya white card. So na po ko'y pahimo dito guys nga medical abstract. So 5 to kabukang gipahimo. So amo tong balikon ugma. Pohon. So ato na rin mahibawa ng mapon guys. So kung sana po iingan ng doktor ug mahuman na po siya sa ijang neuro ug pulmo. Mao naman to ijang last nga kuan kanang giginanglan dito sa doktor before siya ma-operahan. So mga clearance niya. So nga na din ang maoperahan ta guys, na din ang kadung mga clearance mo na malugay na mga din bandad to mabutan pag 2 years, 3 years kay ara din kuha na guys kanang daghang kadung mga proseso. So katong mga ning comments nga kanang mangadto mintul po. So di pa jud mi makapangadto na guys ug pa may medical abstract. So makuha na to na maugma guys, pwede na mi mudog kanang mitulpo o bisag asa. Diya. Para ito guys, dito may ganiha sa Divine Mercy kay mga dyan nagpasalamat po bis Ginoo nga si Terry murag na okay kinapos siya guys. Karong week was dyan na kuan kanang was dyan atakiha si Philipsin dyan. Wala po sa yung nagpaspas bitaw dyan ginhawa. So naluag-luagan na kamuhang pamati nga wala po siya gaduhang ata. Dyan ganiha galakaw mi sa gaduguan wala siya ngata guys. Salamat dyan gadu sa Ginoo nga kanang gihikap si Terry nga di nakado siya mo paspas og ginhawa. Ja shout out day ko gamay. Sis Marieta Ramo. Hi. Kumusta mo? Ay nagchat na mami ganihan ja malagi to na kanang birthday na siya nagka-October 2. Ja belated happy birthday tin ja kantahan man ay sis. Ja sama na pamilya sa Manila. Kantahan ta kani Aliana. Ja shout out po as ni si Salome Ramo po diyan ni sa iso ni Marita. So nagsusuwat ra po gamay dari guys ang mga shout out sa mga shout out ra po na karon. Kay mo lagi nang wala tayo mahimo nga video. Ansan Blanton amping diha kanunay, salamat day kadyo ran nis kabuutan ja. Si Skit Cat. Ja salamat po kadyo ni Asupardi Big Jean. So Jinayda nis ja guys. Salamat ka doon ni mo ma'am. Salamat ni Mayang Chabis Magdadaro. Salamat ka doon ni mo sis. Ma'am Linda Madison. Salamat. Ipmia Chabis. Shout out po ko Delia Renigado. Salamat po ni mo. Jocelyn Cañete. Ma'am Ibilin Kaga. Ma'am Nit Ikala. Salamat ka doon ninyo sa mga pagsunod sa mga video bisag di kuan Ma'am Pibirano. Ja Ma'am Nit Ikala, Ma'am Gina Tadina, shout out. Ma'am Lourdes Saladin, Marcelo Casanyaris, Ati Raquel, Bilma Makibalo, ay Mikabalo. Jimmy niya gulay. Ang sama niya ako man tayo magsuwat dani pero hindi man ko makabasa. Bernadita Purmsma. Shout out day ko kang Mirs and Family. So nasyang channel guys, Mirs and Family. Hi day. Belated happy birthday day sa imong ulitaw. Shout out ko ni Ma'am Arlene Wilson. So mara dyan niyang nasuwat. So kay wala gipud na kuan guys kay so mara to hang na shout out karon. Salamat ka dun yung tanan sa inyong mga suporta. Diyan mara to hang na shout out. Pasensya na pud sa uban ko na ma shout out kay mara dito yang nasuwat guys ja.
Malagi kanang napasalamat lagi pud mi sa Ginoo nga dako nga kanang daghan pud mi nga buwan pa mi dari kay aguban mi ta dito guys. Niabot pa na sila og kanang pila ka tuig. Wa pa jud sila masikaso dadto sa heart center. Salamat jud kadyo kay nadali ra pud mi. Di na jud mi maabutan og tuig. Nahuman na namo tanan nagamahang mga requirements. Di mo to nga kay mo lagi nang lisod kadyo guys ug magdugay pug dari kay kanang wa ko'y income pod nga kuan kanang ikambag-ambag pus ang anak nga nag-eskwela lagi ay nag-review nga nasa Dumagitin ja na di sa dito ni uli sa Cebu guys nawag ko kaniyang buntag ja nakakitali ko ni Crystal guys murag naluin ako kay ranas diyan kaniwang kay mo lagi nang porsigido lagi kadjong eskwela bahalag din sa ikuan basta mahimo din niya tanan ng isang mga assignment mo tong ginas ni kul gabi na nga wa panahuman og himos diyang assignment ja mo sumatapag sa jo madyo man tag na ako dito guys kay masikaso man siya na mga uniforme ni ja mga isuot ni ja mga labhan man na di na sa kadyo makakuan bahalag magsira sa eskwela ja bahalag di na sa magtrabaho ako ray mag kuan dito asikaso ni ja guys so sa lagi nang naman lagi hang mission dari di man pud pwede hang bijani hang mahal man pud hang igsuon ja mo lagi guys yan po lagi na sa Ginoo ganiha nga kanang kapon lagi ta sa Ginoo si Tiri ug si Nanay Lucy nga kapon si sa Ginoo nga maadyo silang karamdaman kay lisod kaadyo kanang natay mga sakit mo na magampo ta magamping kay arong di ta magkasakit pero di man dyan natutujoon guys nga tagaan man dyan tag mga pagsubok sa Ginoo dyan ato naman tang dawatan kay ug di pud tatagaan sa Ginoo pagsubok ibig sabihin na wa ta higugma sa Ginoo man ang atong laban og ampo lang yapon tang makagut nga pag-ampo. So guys mo to ang video karon adlaw guys dyan amping ug ampo tang tanan dyan mo to gamay ra hang na set out kay malagi na gamay ra pag hang nasuwat. Shout out ra ko next day og ganang say among lakaw na mo ugma guys. See you in my next vlog. I love you all. Amping o gampo.